So, abot na sa point nga maghimo na po kong video about Bitcoin. O unsa ni siya kay tungod daghang nangutanang legal ba diri sa Pilipinas, unsaon pagsugod, no? So first, ang Bitcoin paano na to? Bago na to sa kuan. Kamo kabalo man mo mag-search. But to lang kuan. Kana daw Bitcoin in Philippines. So kani. So dire makita na to Bitcoin is legal in the Philippines, no? Dili lang cryptocurrency legal, but the nation also extremely crypto-friendly, no? BSP has registered several accepted cryptocurrencies aside from Bitcoin. Daghan na siya, Ethereum, uban pa. Ang na-registered sa BSP, total accredited sa BSP nga mga platforms is number one, like CoinsPH, no? Familiar na siguro mo og sige mo gamit og online sana online payment mga nanang CoinsPH. Napay lain na napanay PDAX, Abra, so nasa sa mga 16 kabok ang kuan sa BSP i-allowed. So dili na siya scam ha ang Bitcoin. So makaingon magutag scam tungod sa mga nabuhat sa una, no, daghang investment, daghang ah nahitabo nga na nagubot nagubot ang Pilipinas, charot. Nagubot siya kay tungod na investment tas gidagan ang kwarta na di mo ingon na din ang uban nga adi nako ng Bitcoin kay scam na. No, ang Bitcoin, ang sistema sa Bitcoin is super legit. Dili siya scam. Natungon lang ka sa tao nga gi-scam ka, no. Tao ang nang scam ato, dili ang sistema sa Bitcoin kay ang Bitcoin grabe part na ni siya sa kuan evolution sa kwarta bitaw nga primero coins pa ta hantod nagka fiat ta paper bills. And now nag GCash na GCash ay before GCash before mga kuan ay PayPal, no, credit card before swipe lang hantod wala na tay kwarta gunitan ba nanaon a part of our kuan na evolution kuan ang tao sa mga panahon ron sa mga millennial GCash na lang sila bayad og mga shopping unsa pa diha, no. So apil ka pa ning Bitcoin kay ang Bitcoin na himo ni siya way back 2009 pa, no, and until now naa ni siya. And nganong unsa may kayang mabuhat sa Bitcoin, nganong makakwarta man ka sa Bitcoin tungod kay digital asset man siya gud. Sa kuan pa sa research pa sa uban ma-compare siya sa gold, no. Ang gold magud magunitan man siya while ang crypto is naara siya sa system, no. And unsay kalainan sa Bitcoin, crypto, moingon sila na mga tanan sa kuha nga bon nagkuan pug ka og Ethereum. Ana siya kay dako daw income ang Ethereum kay ang Bitcoin kuan na daw lahi na daw kayo. For kuan lang para lang sa kahibalo kana siya Ethereum is cryptocurrency gyapon na siya. Ang makita mo pila ka mo cryptocurrency coin market cap taon ninyo sa tinuod 8,000 cryptocurrencies 8,400 na ang cryptocurrency nga nasa market, no. Sa akong pagkamata aning about crypto is naa pa lang ni siya sa 2,000 3,000 ka cryptocurrencies, no. Kana siya tanan cryptocurrency na siya, but ang top nila ang mother of all coin ang kinaunhan nga crypto nga nagamit is nahimo is ang Bitcoin, no. So kanang moingon mo nga nindot na like Dogecoin, Ethereum, XRP, Ripple, no, ADA, Cardano, Monero, daghan kana siya cryptocurrency na siya tanan, no. So kani and mangutana na pud mo unsaon pag-income asa magsugod asa may makapalit og Bitcoin sa Pilipinas, no. Pwede mo mag-search how to buy Bitcoin, how I can get Bitcoin na gani diri in the Philippines. So ang ilang ginabutang diri is ang CoinsPH, no. Kay ang CoinsPH nahimo na siya way back 2014. Approved by Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP. So legal gyapon na siya, no. But sa CoinsPH upat lang ka cryptocurrency mo pwede mapalit. Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash og XRP, no. Kana siya ang upat.
And aside aning coins PH, daghan pa mo PDAX, pwede mo gamit og PDAX, Abra, pwede mo gamit og Abra. And sa among part, among ginagamit is kaning Binance, no. So maghimo mo account sa Binance, pwede taputan ko link diha, dira mo maghimo para direkta na mo makahimo og Binance account ninyo. Kay mo man na siya ang top exchange good. Diri exchanges ta ha. Sa CoinMarketCap is mo ni ang mag-check ta og kanang about crypto. So diri kinaunhan Binance. Dati pag sulod ako na pa lang ni siya sa top 10 no. Now nagdominant na siya, daghan naghisalig ani Binance nga platform. Mo na mo ginamit mo ni siya karon. So first wala pa kay hibalo unsa ang pagpalit og buy and sell na imong gusto. CoinsPH pwede. Himo kag account CoinsPH. Naaman nay kuan pud sila affiliate nga platform nga beta pa man as of now ang Coins Pro nila no. Pero gamay ra lagi kayo upat ra ka pair no. Pwede ra ka diha sudlan nimo og peso na imong CoinsPH through bank transfer, Palawan, tas convert nimo into diretso na convert na nimo into BTC, Bitcoin o uban pa no. Pero kami, ako wala na ko ga CoinsPH, pero gagamit ko ani bayad PLDT diri ko gagamit ko through Binance na lang gid ko tanan. Kay naman tay gitawag og kuan pod P2P nga kuan no. Naman na diri gyata. P2P. So Binance PH. So dara. How to buy Bitcoin USD in Philippines no. Pwede na din largo P2P ana. So imong matik imong peso pwede ka mo palit og cryptocurrency largo Bitcoin tas diri na nimo i-trade na dayon no. Nga na magud ang way of earnings diri sa kuan. Trading no. Trading gini siya ang cryptocurrency and investment. Di man siya og moingon ang uban nga ang Bitcoin mo sugal no. Mostly mao na madungog nato. Di ni siya ingon nga sugal kay nakay knowledge gamiton, tun-an nimo ni siya, obserbaran nimo ni siya. Di ni siya ingon nga sana quick rich nga scheme nga madato din ka ngadto no. Kaya as of me dugay pug ko ani. Tad na pug ko napako sa Japan dati tapos nagtuon hantod nakabalo na jud ko no. And mo nang gina-share nako ginang mga information kay lain kayo mablind ang mga batan-on, mga bagong tubo ug mga uban nga Bitcoin scams ka man no. So dili ni siya sugal, di ni siya ingon nga mura bitaw peryahan nga hari patay ka Pactus coin ini nga hari patay daog pili ana no. Dili siya na kay ang cryptocurrency pwede pang long investment kay ang asset man siya ani tanan cryptocurrency Bitcoin. So karon 39,000 no, way back last year March sus na pa ni siya sa 3,600 ang pinaka deep niya naabtan. So nakapalit ka ato, wow, so much milyonaryo na karon no. Ana lang. So pwede mo na paliton by ka hold nimo as long as imong account no. Di ko anang nimo na siya timan-an lang nimo ang mga passwords, email mo na importante sa karon maghimo kag mga accounts online no. Ana, pwede na ka maka-trade. And unsaon pag-trade, pwede ka diri trade pinaka easy nga trading nimo. Pwede ka diri sa trade then convert no. Kani. So na kay Bitcoin or PHP man na siya makapalit. Kaning USDT pwede mo ni mapalit diri sa P2P. Diri ka primero ani kani P2P. Pag naana ka, palitan kanina na ko'y $35 diri as of now aning account. So pwede ko mo palit og balig BTC no diri. Preview na nato. Pilay mapalit na to. So 1 USD dollar na siya kanang US dollar tether na siya which means back by US dollar na siya no. Mo na siya ang balik crypto sa dollar ani nga platform. So 1 USD is point something. So mo ni madawat nako nga BTC. Og mo palit ko balig $35. So $35 is nasa mga 1.5 something more or less pesos no. 1.5 so man ko palit. Now palit ako ni and then pag musaka na ang value sa BTC, that's the time nga i-sell na po nako, convert back na ko ni siya to
Kani balik BTC na pug ko, then dire convert nako to USDT. So kato 35 mo tubo to, let's say mahimo tong 40 if mo saka ang Bitcoin above sa current price karon. So dire ra sa tanan sa Bitcoin platform. At first maglibog jud mo ani, but do your research lang. Daghan man guni siya good, no? Ngani ang dagway. Kani daghan na kay kubi-kubion, no? Pero kani siya ulahi lang nato siya. Ipasabot naka-loading ba? O kani futures po ni siya dire. Kani na pang scalp gamay. $8 gain, current gain sa karon, no? 74% ang return sa kuwang gigamit ka 500 pesos. So may gain na po siya almost 5 pod, no? Nasa mga 380 or 400 more or less. So, ingan na. Ikani, dire ka mag-buy, sell. Ang ako lang gusto ipaabot is pagtuon mo, pag-research mo, daghan makita sa YouTube. Pwede mo namoy i-follow sa YouTube na magpatudlo mo, daghan mo pwede mahimo, daghang kuan. Ang desidido lang gyud, ang desidido lang kay kabalo mo sa panahon karon lisod na kayo ng forever taman trabaho, no? So namin ang natay side nga kahibalo gamay ani kay kani siya ang trading is more on uh, buy and sell ra gyud ni siya. Mura ra gyud pa siya stock PSE sa Pilipinas, Philippine Stock Exchange, no? Palit kag shares sa Jollibee, ulat kag mo dako ang shares sa Jollibee, ang price niya tapos i-sell nimo. But sa kan man gud sa PSE man gud natay ginatawag og 8 key rule, 8,000 rules, no? Kay once magpalit po kag shares below 8K ra imong kwarta gansiyon ka sa fees. Ana. So di na ako elaborate kayo ang about sa stocks kay wala po kay ko trade sa stocks, no? Kay dugay yan man ko kay ang average profit man gud ana nasa more or less 12-15%, no? Ang return sa imo. So diri ko sa crypto kay more on risk taker ko, medyo lihok siya but dako po siya reward, no? So ang importante makontrol nimo ang imong kaugalingon, ma-minimize ang imong losses kaysa sa imong gains bitaw. Kinahanglan dako kag makuha kaysa sa imong ipang putol, ipang katlos kay buy and sell ra man gud ni gyapon. 39 let's say kani nga daganang mo ni candlestick itawag, no? So example diri ka nagpalit ning ubos pak 30 ang price 19 din karon ang price around 39 within pila ka oras ra ni oras diri alas January 26 no 21 January 26 ay dili 1 day daily din ni siya, no? Sige daily January 28 up to now pila na gitaas ang presyo percentage mo ang giabot. So 2,000% na balik lang dire sa 4 hours. Time frame na gitawag ana. No, so dire ta sa duol-duol, let's say dire ka nakapalit. No, 36,455. Oh, ganina ng alas January 4, February 4 ni siya. Until now, February 7 na ta, 3 days, pila na income nimo 3 days. So, daw na kayo 8%, 8.51%. So, let's say na kay 100,000. So, ang return niya within 3 days is 8%. So, nasa mga 8,000, no? Kaya 10% na siya, nasa mga 10,000 man ang ma-profit nimo sa imong 100,000, no? Nga na siya. And then, mas gusto pa yung more challenging, more income, but risk siya gamay. 3, leverage. Hedge funds. No? Leverage trading ka. I-allow ka niya magdula og maximize sa imong kuan, sa imong advantage. But, medyo risky siya. Kinahanglan gid siya pagtuon. So, ang ako lang ma-introduce mo nga dili scam ang Bitcoin, no? Narag na siya ninyo. Pwede nyo na buhaton sa inyong kagalingon, sa inyong account, sa inyong cellphone. Kamo mangunay og dula, kamo mangunay og trade. Bahalag di na mo mag-trade. Palit lang mo karon. Check ninyo after 3 months. Taas na ang gisa ka sa inyong asset nga gipalit. That's the time baligya ninyo. So pwede inyong iskalibo mahimo na siyang 2,000 in 1 month, no?
So wala kay gibuhat ana. Pwede po na siya mulos, muus-us kay nakapalit kag high unya may ubos na ang presyo, but dili to siya totally lost. Pwede nimo hulaton nga after 2 months mibalik na siya sa price nga imong gipalitan and then milapas pa gyud siya sa imong price nga gipalitan. So after 3 months na mi gain pa noon ka. Dito siya loss as long as dili nimo ibaligya imong gipalit nga asset lower than the price sa imong pagpalit niya, no? Mura na pinaka-safe sa spot trading which is mo na traditional trading, no? Buy low, sell high. Buy low ka, unya milow pa day ang presyo, ayaw i-sell og low imong na buy. Ulat kag mosaka siya balik kaya nimo i-sell high. Dili to siya loss as long as dili mo ibaligya. Okay? So, lang. So gusto pa mo expand pag yun kamo na i-research, no? So far murag taas-taas na gid ni akong na record 16 minutes which is napumili pangutan na comment or lanta mo sa kong YouTube na sinamoy na matubag yung mga pangutan na dito. That's all. Thank you.